Proverbs chapter 3 verses 5 to 7. Proverbs chapter 3 verses 5 to 7. Sa niaging kuan kanang jam tong si Pastor Jonel nagwali gisgutan sad ni. Trust in the Lord. So nara diha sa kuan. So manindog ta dungan natog basa no? Dungan ta og basa lain masiguro tag translation ani magdungan ta og basa. Okay, Proverbs chapter 3 verses 5 to 7. Trust in the Lord in all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him and He will make your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Magampo ta, Father in heaven, thank you kayo Lord sa imong mga pulong nga imong giandam karon. I pray nga mamunga ni og kausaban sa among mga kinabuhi. Mamunga ni og maayong panglantaw sa kinabuhi. Salamat kaayo Lord, bisan pa man sa tanan nga niya karon, among mga problema sa schools, problema sa pamilya, sa panimalay. Thank you Father God nga amo ning masalig diha kanimo Ginoo. I pray nga karon nga kagabion ang imong word masabtan gyud sa kada usa Ginoo. Atiman ka kanamo, magpanalangin ka namo, manalipod ka namo, ug magbantay namo niining kagabihon. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo ug andama nga among kasing-kasing nga mahimong safe nga hipusanan sa imong mga mensahe Lord. This is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Trust in the Lord. Muna itong pagtuon rong gabihuna. Saligi gyud ang Dios. Kanang word nga trust, tulo na siya nga kanang mayon tag hope. Our hope is in the Lord. So kay nagsalig man ka, so diha kaniya naglaom. Then what else? Mayon kag wait upon the Lord. Kanang naghuwat ka, nga si Lord mo'y mulihok, si Lord mo'y mamuhat. That is also kanang mayon tag saligi ang Ginoo or trust the Lord. Now, nakoy nakit-an dinhi tulo ka butang nga akong hisgutan anang chapter 5 o chapter 6. Ang number 1 ana is kanang atong topic gingon diha, trust in the Lord. Nya gisumpayan siya unsay sumpay with all your heart. Sa to pa og napakay worry kabalaka kahadlok, wala ka nakatuman sa iyang gingong with all your heart. Trust in the Lord with all your heart. Hello? Narabay man nag-uyab nga ang ngalan sa iyahang uyab is Lourdes. Sakto, trust in the Lord. Inig ampo Lord, ano no? Lord. Ngano ba Lord? Lourdes dahil kay gibiyaan siyang Lourdes. Ni trust siya, unya gibiyaan siya. So with all your heart. Next. Okay, trust in the Lord. And then, ikaduha is with all your heart. Number 3 is, kanang lean not on your own understanding. Kanang akala mo, sakto na ni, mauna ni, inganihon ako, ayaw kagsalig ana. Because there are ways or plan that it seems right for us. But in the end, distraction, nasakitan ka, naguul ka, na-worry ka, unsaon na ni. So kanang tulo, trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. Imong kaugalingong plano. Next. Ingon diha, in all your ways. Kining, think about, asan to? Think about Him in all your ways. Or in all your ways, acknowledge Him. Sa tanan daw nimong mga plano, buhaton, himuon, ginahuna-huna. Ing na kanunay si Lord, Lord, di po rin mao. Nagan ito'y kanta, no?
Ayokong lumayo sa plano mo. Ay, kantara. Too, kag di layong plano. Kristiyanong in love. So, think about Him. Una-una ang Ginoo sa di pa ka mubuhat, ana. And He will guide you on the right paths. Si Lord may nakabalo kung sa'y sakto. Usahay, kaya mo, sakto yun eh. Sakto yun. Sakto. Para ni mo. Pero si Lord yung nakahibaw kung sa'y insakto. And then, and He will guide you, muna, no? On the right paths. Number 7, or verse 7. Verse 7. Don't consider yourself to be wise. Ayaw ko no paghuna-hunang maalam mo, nagyud ka, kaayo. Nga ka nang like perfectionist ka, nga di ka masayo. Ayaw yung paghuna-huna ng ngana. Because ang tanang tao masayo. So fear the Lord and turn away from evil. Kadluki ang Ginoo unya, ayaw gyud. Isalikway gyud ang dautan. Makita ni mo mga igsoon, kining taong tinuod nga nagsalig sa Ginoo nga naman may kahadlok siya sa Dios unya naglikay ni sa mga dautan. Ang testimony kaganina kinagrabihan kayo to. Tungod ni ana mga igsoon daghan kay nangaguba nga kinabuhi. And if you are danghag nga Christian, posible nga maguba pod ang atong kinabuhi kung di ta magbantay. Kasabot mo kung saan ang danghag sa mga unsa man ang term, clumsy, unsa pa lain ana? Careless, daghan. So kung mag-ingunan na tag di ta magbantay, delikado ang atong kinabuhi nga moguba. Why? Tanan nga nindot nga imong nakita, imong gibati, imong nadungog, imong nahikap, tanan nga nindot kanang mga butanga moguba nimo kung di ka magbantay. Kung di gyud ka magbantay, maguba gyud. Now, that is why sultihan ta ni Lord nga mosalig gyud ta nila. Trust in the Lord. Tanawa sa inyong Bible kay basig nakabutang da, trust yourself. Tanawa daw. Dili? Wala diha no? Ang giingon diha, trust in the Lord. Wala po ningon diha, basig inyong Bible diha, Bisaya ningon, saligi ang kwarta. O ningon diha nga, salig sa imong kagwapa. Papasaron na ako ni si Sir. Os kaingana rin ako ni. Oh. Papasaron ko ani ni Sir. Agian ako ni si Sir og pinalakaw nga pinakatriuna gray. Ano to? Papasaron na ko ani. Ayaw kag salig sa imong kagwapa. Or trust your knowledge. Or intellect. Wala ni ingon diyang salig sa imong kaalam. Or ningon diya, salig sa imong kusog, wala. Or salig sa imo karong pinaka. Dili, ingon siya, trust in the Lord. Salig ra gyud as Ginoo. Kabalo mo mga igsoon, ako bisag asa ko pawalihon, musugot ko. Amen? Because ang tanang tao na kinahanglan Ginoo. Kaya ang tanang tao ni sulay na og salig sa kagalingon, ni sulay nagsalig sa tawo, ni sulay nagsalig sa mga butang sa kalibutan, ni sulay og salig sa kwarta, ni sulay og salig sa talent, ni sulay sa tanan, napakyas. That is why they need God. Kinahanglan silang walihas pulong sa Dios aron makabalo silang dunay Ginoo nga angayang ilang saligan. Paminawan ni ayo. Bahala pa kung imong manghod pare. Then ang sunod nimong igsuon ministro. Then ang ikatulo pag yun nimong igsuon madre. Then ang imong maguwang pastor. Then ang kamaguwangan ninyo bishop. Kung ikaw sa imong kagalingon wala gyud ka nakailaana nga Ginoo, di gyud ka mohatag sa imong pinaka pagsalig diha niya. Bantayay gyud ayo kay matrap gyud ka kung mosalig gyud ka sa imong kaugalingon. Gusto ni Lord nga mosalig ra gyud ka sa Ginoo. Kanang nasa imong tapad inasalig ra gyud sa Ginoo. Now, kabalo mo mga igsuon, si Lord
Nagsuwat siya libuan ka mga saad dinhi sa iyang mga pulong. And si Lord ragyod ang muhimong saad nga dili pwedeng mapakyas. Pero kanang mga pasalig ng uban, di ka na ako palabhon, di ka na ako palamukan, di ka nang... Or katong, na mga pasalig ba, kabay kwarta nga, kabantay mo to? Tong ripa-ripa? Wag yun. Ambi ng imong 2,000, kay pag-abot sa 1 week mo, 5,000 na na. Salig na yun, biktima. No? And then di po ka magsalig sa panahon, kayo sa'yo, magsalig sa panahon, di ron uwan, hinit kayo, ni kalit, nagdagom ni uwan, nakakapanglaba. And di po ka kasalig nga, batanon pa ko, piskay na akong lawas, walay balatian, praise God. Sakay motor, boom, hala, human na kinabuhi. Okay? And wala kasaligan. Bisan karon salig yun ta sa nga establishment, kadi yun ni mahugno. Unya niabot og 0.15 ang earthquake. 15, ang sa tawag na, ang intensity. Kuyawa kayo na, no? So kabalo ka wala nagyug kay kasaligan dinhis kalibutan, ang Ginoo na lang. Munang gibutang diha, trust in the Lord. Alone, with all your heart. Kaya sa'yo, nagsalig ka, pero luwason baka ko, ani? Nagsalig ka, pero providan, magyaga ka, ani? Salig, ragyagkas, Ginoo. Bisan, pag unsa mo ka-sweet karon, pinagakos-gakos, pamuinig-ulis, multicab. Why siguro, ginigabos, panaon, duha mong manghilak. Katong kusog yung mang-react mo to. So, ayaw na pag-una-una nga maalamon ka likayi ang dautan. Adto ta sa Psalms 118 verse 8 to 9. Psalms 118 verses 8 to 9. Sige, tanawa diha ni unsa ang Psalms 118 verse 8 to 9. So it is better to take refuge in the Lord than to trust in humans. Dagan kayo nakasulat sa Bible nga nangapakyas ning mga hari sa pagpakigubat kay nisalig og laing gingharian. Basta mosalig na gani kag tawo mapakyas na jud ka. You will kanang fail kung mosalig jud ka. Katilaw jud ka. That is why salig gyud ang Ginoo. Ingon ang verse 9, it is better to take refuge in the Lord than to trust princes or nobles. It is better to take refuge in the Lord. Ay musalig kag ayaw jud kog tripe kay ako ra bang uncle judge, bantay jud ka. Ayaw jud kog yaga-yaga Ayaw jud kog binuangi. Kay papa ra ban ako mayor Tagbilaran. Layo pa mo gitsura Nganong naabot mo diha, no? Ayaw jud ko kay kanara bagyod si kanang nga senador. Angkol ra ba dyan ako? Bantay dyan ka. Ha? Ig-agaw ra ba na ako ang president sa itong nasod? Katilaw yun ka. Ayaw yun ko. It is better to trust the Lord than to trust the nobles. Mga dagkong dato, mga dagkong posisyon sa gobyerno, mga tag-as kayo, high intellect nga mga tao. Pag mosalig na gani kanila, kabalo na kang failure na kadaan. Kamong mga estudyante, ibutang sa inyong hunahunang kasing-kasing ng akong pag-eskwela, di na ko isalig sa teacher, di na ko isalig din ako, di na ko isalig sa akong classmate, isalig na ko sa Ginoo. Kabantay mo anang kasalig siyang classmate? Uy, pasuwiran niya ko ha, pasuwiran niya ko. Gusto kayong manuhid ba? Pero naa sa church, daygon, ikaw bagaag nawong, uy. Limbungan kayo kusog kayong manuhero niya. Huwag na sa church, buutan kayo. Huwag ka na hilo diha. So, mas maayog yun. Walay laing maayo. Sa kalibutan, mga igsoon, puro maayo-maayo. Puro na yun maayo-maayo. Huwag yun maayo. Ang tinuod lang yun maayo ang Ginoo. Siya ra gyud ang imong dangpanan. Mas maayo gyud nga adto kaniya mosalig, mudangop, maghuwat, mulaom og magpaabot. I tell you mga igsoon, bisan pa kaning nasiliyuhan na. Kinsa tong sikat kay nga singer nga
gikasal sila, unya nagbulag, puro mga musician, mga composer o ganda. Si? Mayra. Si Moira? Mayra? Si Moira o si kinsay partner? Grabe kayo, no? Hilak-hilak pa sila ng kasal. Nya lami kayog mga vows. Inigtaod sa singsing mo triangle man nga singsing ang akong gugma di mabag-o. Grabe no? Bisan pa ka nagminyo na, di ka pwedeng musalig niya 100%. Siya po di pwedeng musalig ni mo because makasayop lagi tang tanan. Grabing sinaaray, ganun lang di magbulag. No? Pinakanta-kanta pa, niya ang tibo, kalibutan. Gipangkubi ng mga kasing-kasing tibo, kalibutan. Ano sa ito ilang kanta? Ngon sila ang grasya mo abot. Bisag wala ka naghuwat. Nga na mga igsoon. Pagkapos panahon, gabulag. Di good kasaligan. Hello? Ari po kas mga tambal. Grabe mga tambal, no? Mga sabon. Ha! Ingon na yun ito. Pag mugamit ka nga sabon, puti ka dito sinaw. Wag yun, nadalas pastor, tanawas, panit ni pastor. Ano ito mga Nigerian ba? Mga negro, mo ilang himo ang model. Nga after 1 week ni gamit na Amerikana kalit ang negro. Napay buhok. Kabalo mga ng ilang mga advertisement nga pangbuhok. Pagkanindot unta mga igsuon nga grabe. Ano? Mga instant ayos parang magic talaga. Unya pag endorse dito kadtong ilang model riban na daan ang buhok. Nga di po to tigbulad og init kay mga dagkong dato to manggawas nakakutsi to. Nga kanang nga na ng buhok no? Suklayo nga na ra. Nya salig na dayon ka kay kaning nag-endorse nindot kayo palit din ka sa shampoo. Sa pagkatinunan ka lang walay buhok mo shampoohan o nya mo tubo din ang buhok ka na murag salig na tana. Nga mga sabon pang paputi ka ng mga tumaron pang paputi. Grabe dyan anoy. And then grabe na may uban nga mo endorse ana nga kinagrabihan gyud mo na makasalig gyud ka kanig gyud. Pero sa pagkatinuod ang wa gyud kasaligan. Wala gyoy kasaligan. Ang Ginoo lamang munang niingon siya nga mosalig tas Ginoo. There were time ang Israel mga igsoon grabe lang paglapas sa Ginoo. So giprophesy sila nga moabot ang panahon dadon mo sa Babylonia, maglisod-lisod mo, magantos mo, mao ni ang inyong dangatan unya. Kawad-an mo muingon unya mo sa inyong kaugalingon, gipasagdan ako sa Dios, gibiyaan ako sa Dios, wala na Dios nagtagad, wala na nganong naingon ani ang mong kinabuhi nganong ingani. So giprophesy na daang mo nay mahitabo. And then ang word ni Lord nag-ingon, pero ayaw ka mong kalimot nga ang inyong Dios buhi nga nag-atiman kaninyo. Salig lang gihapon mo sa Ginoo og paabot niya. Amen. So ako na nga, Isaiah chapter 40, 29 to 31. Dinhi mga igsuon, for the sake sa ato nga time, paspasan gyud nako na akong paningkamutang mahuman lagi ko og alas 6. Isaiah chapter 40, verse 29 to 31. Ako ni siyang gi-explain sa mga dugay na kayong panahon nga ako ning gitudlo. Pero ang Dios gusto niya nga karon iya sad ning ihatag sa ato. Naana dito? So, ato ning tan-awon mga igsuon tungod kay importante kayo ni sa kada usa nato nga mahibaw ta nga aduna di ay Dios nga nagpangga sa ato. Many times nga maka-feel kag unloved o nag-care nimo, nya maghigda kasi mong higdaanan ang imong luha agas sa imong mga mata padung sa imong unlan. And naka-feel ka grabing kangit-ngit sa imong kasing-kasing. Parang di nakagustong napay adlaw nga musilang ugma. But listen to this. Gusto ni Lord nga makasabot jud ka og ayo. Okay, Isaiah chapter 40 verses 29 to 31. Diri na lang tabasa, 29 na. Okay.
Ingon diha, unsa may gihatag nila? Ingon si Lord, He gives strength to the weary and strengthens the powerless. Ingon si Lord. Ingon diha, ang Diyos maghatag kusog sa mga nangaluya, gikapoy. And strengthen the powerless. Kadtong kabsa nag-umoy iyang ligunon pag-ayo. So kinsay makabuhat ana? Ang Diyos lang. Uy, gikapoy mo kuron, mato ko sa ICM, palit kog kusog, wag yun na dito. In verse 30, youths, ingon siya, ang mga batanon, ingong amen. Katong mga wa ni amen, senior na to sila. Youths may faint and grow weary. Ingon diha nga mga batanon, moabot ang panahon nga maluya sila og kapuyan og taman. And young men stumble and fall. Tibuok adlaw igang kayong nag-wielding ko adto sa church. And then suddenly, pagka alas 3, hunong natakay na pa ko'y wali niya. And then, mura ko binhod nga mura ka ng, ningon si Jimar, kasulay na ko anak pastor, ka ng tugnaw kayo, pero gabulad ka sa init. No? Gutom na di ay. So sa verse 31, tanawa ha, but those who trust, in other translation, but those who wait in the Lord, those who trust in the Lord, asa mo salig? Sa Ginoo, unsay mahitabo nila? Will renew their strength and they will soar like an eagle on wings like an eagles. Ako ning gisuwat din hitanan karon makasabot tag ayo diha. Nganong gibutang man ni Lord ng agila diha? Palihog lang ayaw sa pamilok. Ayaw sa pamilok, ayaw pa disturbo. Karon ka makasabot og ayo dire. Ningon siya nga kadtong mosalig sa Ginoo makabaton sila bag-ong kusog. Manglupad sila daw sama sa agila. And they will run and not grow weary. They will walk and not faint. Managan sila, dili sila kapuyan. Maglakaw sila o dili sila mga luya. Kabalumog nga nung gigamit ni Lord ang eagles diha. Because kana nga eagle, muna'y preacher karong gabiho na. Paminawa ni kayo. Ang eagle mga igsoon, daghan kay siyang karakteristik. But gibutangan diha og 7 major characteristic of an eagle. Paspasan ako ni. Maunang sa tanang langgam, kana nga eagle mo'y gigamit ni Lord. Nga naman, tungod kay ang eagle mga igsoon, nagposes siya ani nga mga kinaiya. Number 1 is visionary. Kining eagle mga igsoon, gidisenyo ni Lord ang iyang mata nga murag telescope. 50 miles ang lain nga eagle nga naglupad, pila na ka kilometro, unsa na kalayo, pero nakita nag-ayo niya. And imagine ang eagle mga igsoon, naa siya sa 600 to 700 feet tuwa siya dito galupad. Makita niya ang ilaga nga nagtungtong sa palay. Kaya na niyang dayban og madakpan gida niya. Nga naman, ang iyang mata nakadisenyo gyud na. Kanang eagle pag nagbatog ang iyang lawas di mo lihok. Pero ang iyang ulo siging kabantay mo na? Ang iyang ulo, nangita, nag-observe sa unsay naa sa ubos. Visionary siya. In other words, ang eagle, gigamit ni Lord nga example, nga kung ikaw mo salig sa Ginoo, mahisama ka sa eagle. Gigamit niya nga example ang eagle, nga naman, naa siya taas nga pananaw. Ikaw karon nga estudyante, nagtanaw bakas 20-30 sa imong kinabuhi? O ang imong gitanaw karon mga angayan sa eskwelahan? Dapat nakakita, sa unahan. Dapat visionary ka. Muni akong pananawon, muni akong nakita. That is why sa church namo gamay ra na nga church. Pero ang vision nga gihatag sa Ginoo kinadakuan. Kinadakuan kayo. Muna nga giprove sad ni Lord nga kana nga vision gikan niya kay sige ang provision bahala hinahinay ra gyud. Bahala na si Lord. So layo kayo siya panglantaw. Number 2. Ang eagle is fearless. Wala siyang kinakatakutan. Wala siya gikahadlukan. So, kining nagsalig kuno sa Ginoo, wala gikahadlukan. Wait, nga naman ka mahadlok, nga ang imong kauban, naghimo sa langit o sa yuta, naauban nimo? Nga naman sad kang mahadlok? Karon, grabehang trial sa among church.
Puli-puli ra nang maadtog hospital na mga gipang cancer na pero nganong mahadlok man ta nga naaman si Lord. Those who trust in the Lord baka baton sila aning kinaiya nga fearless. It doesn't matter unsa kadako ang iyaha nga tukbon. Kita mo sa YouTube kanang mga kambing unsa pa nang mga hayupa, ang buhaton aning eagle iyang tusakon ang mata or kuanon sa iyang kuko, pag bisag unsa pa nakadako, pag wala na mata, magdagan na mga hulog sa pangpang mga matay. Dito na niya kanon. Fearless siya, wa siya gikahadlukan. Sa inyong pagkabatanon, ayaw kahadlok unsay mudangat sa kinabuhi, unsay outcome sa imong pag-eskwela, unsa nga grado, unsa bulihon ka, unsang moabot sa imong kinabuhi, ayaw kahadlok. Unsay moabot sa pamilya, ayaw kahadlok. Ngano man na ang Dios naguban nimo. Number 3, tenacious. Kaning eagle mga igsuon, tenacious. Kining word tenacious. Kanang word nga tenacious, kanang dili siya musugot nga magpaluoy-luoy lang siya. Na siya goal, iyag yun ang magunitan. O kay kana goal, man niya, iyag yun ang paningkamutan. Dili ni siya parihag ubang mga eagle. Listen to this. Inig-abot sa dagko kayong bagyo. Number 3 pa ta. Tanan nga mga langgam manago. Nakasabot mo? Mangitag langob, mangitag basag, mangitag mga kahoy. The only bird nga inig-abot sa bagyo kapakapan na layo pagani, makafeel na siya sa gamay nga hangin, magdupa-dupa na siya sugod, excited na siya. Why? Inig-abot sa bagyo paghuro sa hangin, di siya motago, iyang tagbuon ang hangin. Inya gamiton niya ang kining resistance sa hangin nga maoy mo left up sa iya. In other words, ang uban na nago sa bato, sa kahoy, sa bisan asang langob, sa asang mga dapit. Pero ang eagle to agalupad ibabaw sa bagyo. Gusto ni Lord nga musalig yung kaniya mo, unsang bagyuhang maabot sa mong kinabuhi, naa ka sa ibabaw, anak. Kay ang imong Dios wala sa ilalom sa bagyo. Ang imong Ginoo wala ilalom sa problema. Ang imong Ginoo wala ilalom sa imong pagsulay sa kawaladon. Magkabagsakan man og mag-30 katuig ka sa bayso ay kadlok. Tuon po, sangin lang na unsam po noon ka. Siyara ang langgam nga muhimo ana mga igsuon. And listen to this, nasayod siya nga inig-abot ani nga bagyo, diha siya mulig-on og ayo. Munang ang bagyo gahuros padong niya, iyang tagbuon og lupad, hangtod nga moabot siya sa ibabaw, usahay magpaanod pa na siya, hangtod nga maabot siya sa ibabaw, ang uban nga kagubot as kalibutan, ang kining eagle tuas ibabaw sa bagyo. Grabe kayo ni mga igsoon. Number 4, high flyers. Mao na ni akong gingon. Walay laing langgam. Paitik-itik gani ka, papato-pato ka. Luoy kayo ka. High flyers, siya ang pinakatuag, ginis pinakahabog mulupad siya. Doon na ba tayo mga pangandoy ngayon, ana? Kaya base na nga itong mga pangandoy, mga igsoon, kabalo ka, wala, nagplano si Lord og katiting sa imuha. He said, for I know the plans that I have for you. Plans to what? Muangat kag taman. Ang uban, one day CEO niya ko, one day tag-iya ko ng mga fast crop aning tagbilaran, one day magtudlo ko aning bayso, one day, namba mo yung mga ingunana? Urang uban, one day angkan na niya ko. One day, paminaw mo ayo. Paminawan ninyo ni og ayo. So si Lord, gusto niyang tudluan ka nga naa kay habog kayong pangandoy. Dinis kalibutan ni adiri tanang bagyo, tanang problema, tanang kaguliyang. And then makalmalinawon kasama sa agila because high flyer ka. Taas kag pangandoy, ang imong pagsalig tuas sa taas, wala diris kalibutan. Amen? And whatever challenges, struggles, troubles, moabot sa imong kinabuhi, gamitan na silang parang mataas ka pa sama aning agila. Number 5. Kining akong oras ba? Suga mo dagan? Never eat dead meat. Unay number 5. Dili, kining eagle, di siya mukaon o kanang lata, baho, o nga kanang bugnaw. Siya'y muhunt.
Siya'y mo dakop, siya'y mo patay. Init pa ang iyang kanon. Sa atong kinabuhi, listen to me. Kabalo mag-unsa ni mga patay nga atong mga gipang-up. Tanang butang nga naa nimo karon nga dili nimo makatabang in the future, mga dead meat na siya. Unsa man na? Mobile Legend, Dota, uyab-uyab kinadaghanan. Mga dead meat na siya. Paminawan ni kayo. Walay mo ingon, sir, wag yung kakawag eskwela, sir. Napurdoy ko kagay, sir. Sige na kagduwa, sir. Ako day ang tag-iya sa kumpanyas, Dota, sir. Oh, naitag 1,000 kada bulan, sir. O sa kasakong bugas. Di na sila mo, pensyon ni mo. Mga dead na sila. Barkada. Dead meat na sila, mga dead meat na sila. Dili pwede nga, ang uban daghan nagpa-enrollan. Magpa-enroll sa bayso, nagpa-enroll sa kompyuteran, nagpa-enroll sa barkada, nagpa-enroll sa uyab, daghan sudlan oy. Musulod na bayso og nay exam. Murag nay problema ng mga taong ingana no? Nay gamay? Ayaw po panungo diha pastor. Di nagi problema lagi. So dili sila magtagad. Dili sila magtagad og mga chismis, mga libak-libak, kanang something nga makapatabang silang mo-grow sila spiritually, mo-grow ang ilang attitude, mo-grow ang ilang pangandoy, mo-grow sila, mahimo silang ligon, mo-grow ang ilang pag-alagas, Ginoo, kana mo ilang tagdon. But dili na sila mo tagad ang mga daot-daot, chismis-chismis, barkada-barkada, outing-outing, mga lakaw-lakaw dito, mga walay hinungdan. Di na sila, pareha atong gitestimony ka ganina. Shabu-shabu, marijuana, sigarilyo, bulkasil, barnis, rugby, sigarilyo. Those are dead meats. Di ta pwede ana. And you are here. Kaon kag buhi. Unsa nga buhi? Buhi nga word ni Lord. Palakpakan nato ang Ginoo. Dinhita malangay, duha na lang. Number 6, vitality. Kuyaw ning eagle of vitality. Look at nako. For so many times, gibasa na ko ni because I always desire nga makabaton kong inganing attitude as a leader. My goodness, damo-damo dadto sa church sa mga tao dito. Unya, dili, tanan gyud buutan. Munang kinahanglan gyud ka og attitude nga leader ka nga strong ka, pero murag lagot isog ka, pero imong kasing-kasing luya man ni Lord. Ginaampo ni mo na, ginahilak ni mo na sa Ginoo. So, kining vitality, listen, kining eagle, gikan sa iyang pagpamusa, kulba ni. Kaya inigkahingkod na ani niya, ang iyahang tuka, makapaak ni siya mga twigs or kanang sangas kawayan maputol. Tanaw ra gud mo mga research ingani. And then, ang iyang kuko, na malak na siya bastag naa siya magunitan mulak rag iyaha. Inigbatog pa na usa pa na mabuhian. No? But ang problema sa eagle kini inigabot niya 28, 29 og 30 ka tuig ang pangidaron. Muhumok ang iyang tuka, maluya og ayo ang iyang lawas, dili nakadulot ang iyang mga kuko ug ang iyang lawas, dili na niya madaog og lupad padong sa taas. Ang mabuhat ra niya, pag moabot na siya aning idara is magsige na siya ambak-ambak sa mga kabatuhan, gunit-gunit aning mga bato sa pangpang. Pag moabot siya aning idara. Niunsa ang Bible, when we trust the Lord, when we wait upon the Lord, we will renew our strength and soar high like an eagle. Nga naman, ang eagle mga igsoon, dili na siya kamao, dili na siya kahunt, di na siya kalupad, di na siya kapaak, dili na siya kagamit sa iyang kuko. And then padung na siya mamatay, dili siya mo give up. This is the character of an eagle nga gibutang diha mo renew sa iyang strength. Kabalo mo kung sa iyang buhaton? For 5 months mo ning buhaton sa eagle. Gaabi mga researcher ano kanang gibutangan lag mga kamera ning kadakop sa eagle butangan lag kamera. Mo ni ilang buhaton. For 5 months, bloody kaayo ang process sa eagle. Nga naman, inig 5 months, inig 30 na ang iyang edad, di na siya kakaon, di na siya kalupad, dili na wala siya mabuhat. Ang iyang himuon, mangita siya pangpang nga puro bato.
Nya muna iyang sakon, gamito niya ang iyang kuko o ang iyang tuka. Pag abot dito sa taas, kung ang iyang kuko wala pa na nangatangtang o ang iyang tuka wala pa natangtang, ibanggos niya na og ayo sa bato, ibunal niya ang iyang tuka sa bato, pahito niya, pang-ibto niya ang iyang mga buhok. Kanang iyang mga, say tawag anak niya, balhibo iyan ang pang-ibton. And unsay may tabo for 5 months nga process, kinagrabihan. Nga kanang iyang pang-ibton, mao po na iyang pangtunlon ra ng naay mga dugo-dugo pa ana. Ing ana ang iyang process. Mahurot nagkatangtang ang iyang daang kuko. Kadtong mga bag-o mugahi, ang iyang tuka pag natangtang na to, kadtong naa sa kabantay mo mag-ihog manok, huson ninyo na naay tuka no. Kana nga bik mugahi na po na og ayo, unya nagwonder ka nganong apilon niyang ibot ang iyang balhibo. Ang iyaha di ay nga mga ang iyaha di ay nga dugo gusto niya nga mo sa tawag na mga ibot na tanan aron ang iya nga dugo manggawas manggawas ang iyang dugo nga something like kanang mga unsay naa nakapaluya sa iya manggawas bloody kay na siya, and after that magsugod og panggawas ang mga bag-ong balhibo, mura na pud siyag ni gawas gikan sa bag-ong itlog. And magsugod na po siya 1 year to 30 years. Balik-balik ang proseso, ana. Mamatay lang ang agila. Kung madakpan siya, mamatay lang ang agila makurintihan. Mamatay ra ang agila kung kanang sitaw ana, magsalag sila, malandslidean og ice, kanang, sanay tawag ana, mag-bar down ba na diya. Mamatay lang na sila kung magpundo sila sa salag kanunay. Kung naara sila sa sahag nila kanunay, mamatay sila. Now listen to this. Gusto ni Lord that our old self, kanang mga karaan nato, matangtang na. Kanang mga batasan nato, tangtango nato na. Kanang mga kinaiya nato, mga luuran, mga unsa pa na tanan. Kanang imong old ways of life, hutda na pulihi sa gisulti sa Ginoo so that you will renew your strength. Naa kay vitality nga pareha sa igol. And last mga igsoon, number 7, 5 minutes na lang akong nabilin oras. The way they nurture their young ones or eaglets. Ang ilang mga piso, kinagrabihan ni. Walay laing langgam nga magsag, maghimog sag, nga ang iyang mga sag puro tunokon. Mga kahoy, mga twigs. Walay lain nga langgam, kinirang agila. So ang purpose nga nung tunokon ang iyang sag, aron ang mga piso nga naa diha sa sag, makabantay silang dili sila komportable mo gawas sila. So si Lord naghatag og mga struggle sa atong kinabuhi. For us, nga dili ta magpabilin sa atong comfort zone. Mugawas ka diya. Kana nga sala, gawas diya. Kana nga kasakit, gawas diya. Kana nga kahadlok, gawas diya. Kana nga problema, gawas diya. Salig sa Ginoo. Number 2 nga reason nga nung tunokon ang iyaha nga sag, it's the protection para sa iyang mga iglets. Inay mo ato ditong manunukob, dili madritso tungod kay tunokon. And unsay pinaka-amazing ani nila, hilig kayo silang maghimog sag adtos mga pangpang. Pangpang ni siya, lawom kayo nga clip, unya na ay kahoy diha, na isanga nga gapadong atubang sa clip, dito maghimog sag. Kabalo mo nga no? Because ang eagle, dili ni siya mapundo sa salag. Ang eagle, ang mama eagle, dili siya magpundo dito sa in a distance lang siya. Iyang tanawon ra kanunay ang sag. And then kay tunukon man to ang piso maningkamot nga makagawas, mahulog siya makit-an sa mama eagle. And the way they nurture is this. Inigkahuga na ang mga piso, hutdon ko na niya hulog, panghulog yun na niya tanan. And you know that mama eagle can fly faster than the eaglets fall. Kung naghulog na ang mga eaglets, na-realize nila nga paraasan ng pako. Ingon na sila sa una nila, matay na tani.
Suddenly, gatanaw lang sa laing sanga nga nagbatog ning Mama Igol, daivan niya og kalit, inmulupad siya kanang patibu pailaw. Hutdo niya salo ang duha, tulo ka mga piso niya. Salon niya siyang likod. And after that, ilupad niya, habog kaayo, and then ihulog na pud niya. Kita mo ani? Kay dili ra man siya ingong suwat-suwat ni siya. Naamang yun ni siya yung mga proof, tanawan ng mga videos ani. And then paghapit na mubangga sa bato or sa yuta, mukalit na pud siya og iyahang kuhaon ang air resistant, hipuso niya ang iyang pako, unya pinahulog siyang murag ka ng missile na salon na po niya ang iyang mga piso, dalon sa habog, itagak na po. Kaya sa buhay Kristiyano, may mga ups and downs tas kinabuhi for us to learn unsa daing gihatag ni Lord na ako magamit man dain eh. Di buot gipasabot itagak ka ni Lord kay pasagdan na lang kaniya. First time ko nag-anhi sa Bohol, wala pa ko'y timan nga church, wala pa ko'y pioneering. I used to study the characteristics of kanang mga animals nga gisgutan sa Bible. Lion, unsa pa na sila diha. Sige ko ga-search nga na. Lag pa kayong laptop, kay katong baga kayong laptop. Dito sa mansasa, sige kong ga-search. Unsay mga kinaiyang, anong gisgutan man ning serpent, anong gisgutan ang dove, ngano ning leon. And amazing kayo kinig yung gitudlo kabahin aning eagle. So sige siya. Now, ang pinakalisod kini. Dito sa mga bugnaw nga mga nasod nga usually mag-ice. Ang himuon nila is grabe kayo. Ang ulo nalay gagawas. Ngano man? Siya nga nagloob, kana bitang iha bitang lingkuran ang iyahang mga itlog, ana siya, yang kanang padong ng harong mapusa, iyang lumluman, di ba? Lumlum may tawag ana. Inigulan og snow. Ako ning gipakita gani dito sa church ni nga video. Kini na lang ulo sa Mama Eagle ang nagagawas. Kay pati siya natabunan sa snow, apil ang salag, pero ang iglet, ang mga itlog dito, iyag yung giprotect, arong gyud nga mabuhi. Arong gyud ma-evolve to siya, mahimo gyud siyang piso og mabuak siya. And kabalukag unsa ka bright ang eagle, naglisod siya og hunt, maglisod siya og hunt, og mga isda, kung ang katubigan og mga river, matabunan na sa snow. That is why sa pag-start pa sa snow, manakop na siya, daghan kayong isda, gibutang niya gilid sa iyahang salag, and after that natabunan og snow, naapil siya katabunan. Na-preserve to nga mga isda, pagpamusa na, wa pagyapon siya mahunt, kubkubo niya tong natabunan sa ice, sa snow, kadto mo'y hinahinayon niya og hatag sa iyang mga piso. Ing-ana sila ka-bright. That is why ikaw ug ako makita gyud kag giunsa ka pag-preserve, pag-love ni Lord. It doesn't matter kung wala ka naka-feel og love sa imong isigatawo or sa imong igsoon or sa imong family or sa imong parents, kini maoy pinakatinuod. Ang love ni Lord wala na ko ibisag gamay sa imo ha. But sometimes mga igsoon, pinaka mahalon kayo og di mabayaran, pinaka importante, pinaka angayang i-treasure kining kinaiya sa pag-trust nato sa Ginoo. Mao pahinuoy atong gibaliwala. Because we trust ourselves. We trust someone. We trust our talents. We trust our intellect. We trust everything we have. Tanan nga atong nakita. We went to the hospital. You know, unsay naas emergency room? Doctor treat, but only God heals. So, bisan mga doktor, nagsalig sila sa Ginoo. Karon akong challenge nimo batan-on, paminawag ayon ni. Hunong nakagsalig og relihiyon. Hunong nagsalig pastor. Hunong nagsalig og pare. Hunong nagsalig kinsa pa na sila. This time buuha ang imong pagsalig sa Ginoo ra gyud.
Because ako makasala nimo. Ako mapakyasad ko. Ang relihiyon, musalig kag relihiyon, maglisod gyud ka. Jesus said in John chapter 15, I am the vine, you are the branches. Kisa may magsalig, ang punuan magsalig sa sanga, o ang sanga magsalig sa punuan. Kinsa man ang ningon dito sa John chapter 15, I am the vine. Walay lain si Jesus. Dili relihiyon ang vine. Dili pastor, di pari, dili ministro, di tanang relihiyon, ikaw na tag-iya. You cannot trust them. Trust the Lord Jesus only. In Matthew chapter 7, verse 23 to 27, 24 to 27, ang taong maalamo, nagtukod, ang tawong namati sa akong mga pulong ug nagbuhat ni ini, sama sa taong maalamon nga nagtukod diha sa bato. Mibundak ang ulan, mibaha, og mihapak ang hangin, mikusukuso ni atong balaya, wala kini natumba kay natukod sa bato. Kinsa ang bato? Si Jesus. Bisan pagpila ka milyon ang gasto anang balaya, pero kung ang pundasyon ana weak, hagba na. So our strong and only foundation is the Lord Jesus Christ. That is why we trust the Lord. Daghan na ka na biktima sa imong kaugalingon because at once nisalig ka sa imong kaugalingon. Wa pa ka natagam? Kadaghan na ka nasakitan. Why? Because kadaghan na kang nisalig og tawo. Wa pa ka natagam? Kadaghan na ka naguol because nagsalig ka sa imong mga friends. Wa pa ka natagam. When I preach dito sa Namatyan, niingon ko, kining imong mga higala, muan haras inyo ha, og mamatay ka. Mag-unsa man sila? Muhilak? Magdulag tong maghantak? Magtagay? Mora na. Only God. Ang Dios ragyod ang atong kasaligan niini. Before ka mo pauli, hinumdumin ni og ayo ibutang sa imong hunahuna og sa kasing-kasing. Lord, maghuman ang Ukraine ug ang Russia. Ang importante, Lord, ang akong pagsalig na animo. Ang gasolina, Lord, mo 250 na ng litro ang akong pagsalig, Lord, na animo. 13 na may katuig, uyab, Lord, pero magbulag may ang akong pagsalig na animo, Ginoo. Mag-cashless society na, Lord, may rapor, kaya ako'y kwarta. Di po, wanay kwartang magamit, wanay pinalitay, Lord, wanay magsalig ko nimo, Ginoo. Biyaan ako sa tanan, i-lockdown ako sa tanan, tamayon ako sa tanan, wala na ko higala. Lord, ikaw ang magpabilin nga tinuod ug walay pagkausab nga higala aning kinabuhian. And Lord, mabot man ang time nga sa akong mga wrong decision, mahagba kog mahulog ko. I know, God, you can fly faster than my fall. You know, nahibalo si Lord nga ang tibuok kalibutan gutomon. That is why gipadala niya una didto sa Egyptos Joseph. Because our God can fly faster than our fall. So trust the Lord. Kitang tanan nga naa karon dire, tanan nga maabot aning tinguga. Gi-record ba na kay maabot unya nig asa ning dapita. Ma-upload ba na naaman diha naka-live man ta. Saligi ragyod ang Ginoo. Tagam na palihog. Please, tagam na. Tagam nang musalig sa tao, sa kwarta, sa isig katao, sa bisan unsa. Because all the glitterings and nagsidlak-sidlak nga mga nindot nga butang sa matas taos kalibutan, dili kasaligan. Kung ibutang nimo imong kasing-kasing sa kwarta, inikawala sa kwarta, guol na ka. Kung ibutang nimo imong kasing-kasing sa tao, inikawala na tawanan, naguol na ka. Kung ibutang nimo imong kasing-kasing sa tanang butang aning kalibutan, inikawala na guol na ka. Pero kung imong kasing-kasing, ang imong pagsalig, ang imong pagigugma, ang imong kadasig, ang imong kalipay, ang imong desisyon, ang imong pag-alagad, ang imong commitment, ang imong pagigsaad, ang imong pagpakiglakaw, ibutang nimo sa Ginoo. Mawala ang tanan, ang Diyos ray magpabilin nimo. Butang na sa imong hunauna o sa imong kasing-kasing. And sometimes we don't understand on sa nahitabo.
Di na ta kasabot unsa na ning nahitabo. Lord, nganong ingunan naman akong gibati sa church, nganong ingunan naman akong gibati sa school, ngani akong gibati sa akong family, ngani akong gibati sa akong mga friends. Kana tanan maagian nimo. But do na kay Dios nga imong tugyanan, saligan sa tanan, dalangpanan nga dili mo balibad. I tell you, you have your best friend you had before. And akala mo, masaligan na mo siya. Oh, best friend ko siya, sukad sa elementary, hanto na high school, hanto na college. So all your secrets, shame, hurt, and pain, dito ni mo niya gi-share. And after that, nag-away mo. So kay kabaluman siya sa tanan nimong sikreto, buong buhol, gipadiway TR, gipadiway RD, ginapakis FM. Ang tanan nimong baho, kaulawan, gisumbong tanan. And that is why pili aragyog mo salig ka sa Ginoo. No one, but only God, whom tagaan ako sa akong pagsalig. Kamo kay na nag-eskwela pa mo. I have my wife nasa tubangan. Kamo kay nag-eskwela mo, ingon gyud ko sa inyo ha. Dapat nagtanaw ka sa imong 10 years. Visionary ka. 2030 ing-ani na ang akong posisyon. Nakita na nimo na sa unahan. Just like me sa church. 2030, mauni ang church. Fearless. Ayaw kadlok. Usay trials, pagsulay, kawaladon, maghagbong-hagbong, magkinaon sa continue ang kinabuhi. Tenacious. Unsa mang bagyuhang imong tagbuon. Gamita na parang ma-lift up ka. High flyers. Taas kag pangandoy sa kinabuhi. Never eat dead meat. Mga way hinungdan ayaw i-appeal sa imong kinabuhi. Vitality. May time ka-give up po na ka. No. Si Lord ang akong kusog. I can do all things through Christ who strengthened me. No weapons of the enemy shall prosper. Kana tanan. Nurture young ones. Dasiga po ang uban. Ano yatang yung mo? Ganun lang. Usahay ra ba ang padasig mga igsoon? Kasaba. O niya. O di ka kay balong ang pagdasig kasaba na makasabaan mangluod na dayon. But makapalig-on na sa ima. Again, trust in the Lord alone. It doesn't matter million times kang mahagba sa sala. Million miles ang imong gilayon sa Ginoo nga imong gibati. Uga pa ka sa bulad or sa isda nga gibulad, dili na magmatter. Because ang kanta nagingon, I'm not gonna live by what I feel. Tama? And not gonna live by what I see. I tell you, daghang blessing na abot sa ako. Kabalo mo kung saan nga mga blessing? Kinagrabihang mga pagsulay. My mother-in-law, stage 3D, cancer. Ang papaaning kaning young people kana ningon ang doktor 5 silang doktor gatabang ningon ang katunga ani tuwa na sa lubnganan ang katunga na lang ning niya sa ospital pero grace ni Lord buhi nagtestimony last Sunday napailain usa gyapon sa sakop sa amon church wala mi kabalo tanan nga mga kauban mo sa church wala mi kabalong unsay iyang gidangatan naday siya sa ICU for 6 days na. And nakita mi ningon siya, Pastor, ikaduha na nina akong kinabuhi. Why? Dito sa ICU, makadungog na gawid siya sa mga doktor nga maingong dili na gini maglisod, gini Ginoo oray bahala ni. But karon buhi siya, nagtestimony gyapon siya. Our God can fly faster than our Paul. Usa sa, may tabang nako dito ron, nag-wielding. Tunol-tunol. Ang iyang pangalan si Gerson. Nagtrabaho siya, tracking, tig-aswat o mga bugas, drop sa bisan asang town, dako nga truck. Ingon siya sa Ginoo sa prayer na mo, kabalo ka Lord, kikapoy, gut ko sa akong trabaho, gusto, dako Lord, na ko'y trabaho, kanang gaan-gaan, dako kong income nga, dili ko kapuyon. Dugay na ko aning trabaho, kapoy, imagine na, tagduha ka bugas na imong dadon, load na ng tindahan, balik na po sakyanan, nga na.
Gihatagan siya trabaho ni Lord. Kabalo mo, tiglabay rag basura. Sakyo Hotel. Unya, 2 hours, humana ilang trabaho, mauli na sila. Kanang 2 hours, 500. Then, usahay mo balik pa sila, another 500, tag 1,000. So, 2 hours na yung trabaho, makauli na siya. Kabalo mo kung sa'yo na itabo, our God can fly faster than our phone. Sa pagsugod niyang trabaho, kaya wa na siya ni kuyog sa truck, ang truck nahulog sa Alicia. Kita mo sa Facebook, i-post. Our God can fly faster than our phone. Iya na daang gikuha, gipasulod og laing trabaho. Mas gaan, tubag sayang ampo. And after that, nahitabo ang aksidente. Our God can fly faster than our phone. Unhanta ni Lord. That is why ang naas imong tapad, ina-relax ka lang salig na tas Ginoo. Bow your head, let's close our eyes. Father, thank you so much for your word, O God. Salamat, Ginoo. Sukad karon, mabuhi kami nga magpagsalig na aradia kanimo. Dili sayangan ang pagkabatanon. Dili sayangan ang mga panahon. Natagam nami, daghan naming nasuwayan, daghan naming gisaligan. Apan ikaw lang o Ginoo ang tinuod nga kasaligan. Ikaw lang ang Diyos nga dili mo pakyas sa imong mga saan. Thank you, Lord, sa imong mga pulong nga among nadungog karon. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong kaayo. Himoa ang tanan nga niya karon. Mupauli Ginoo gadunay comfort ang mga kasing-kasing nga magtugyan sila mga kinabuhing magsalig kanimo magkinaunsa man. Ang pamilya, ang pag-eskwela, ang trabaho, ang tanang mahitabo. Now, Father God, ang tanang mahitabo sa mong kinabuhi bastag naa ka maayo man dili. Kinitanan mga blessing kanamo, O Lord. Thank you, Father God. Let's all stand.